Nakagawas ko gahapon pero buhi gyapon ko. Sa nakabulan nga nag-isolate ko, wala ko'y simba. Musimba man galing pero Lunes, mga weekdays lang. Wala ko ni adtog school, wala ko ka-duty. Kaya nag-isolate lang. Makagawas man og galing pero naagyoy kuyog. Nagsakay pag yun sa sakyanan, di mo gawa sa sakyan. Pero kagahapon, ako lang, nagsakay kog badya, nagsakay bus, nga ordinary bus, nga wala pag social distancing sa sulod. Padulong sa Red Cross, sakay ang ambulance 2 hours nga buhi man gyapon ko. Okay man akong pamatyak. Man ang transaction gahapon sa ulog gamay, sugba isda, inom tsaa. Tanduay para sa akong pagsaulog. Nakaroon nga basahon sa unang pagbasa sa Exodus, Kapitulo 15, versikulo 1 ni Unya, si Moises ug ang mga Israelita nag-awit pahinungod sa Ginoo. Mingon sila, awitan ko ang Ginoo kay dako ang iyang kadaugan. Gipanlimbuwad niya sa dagat ang kabayo ug ang nagkabayo niini. Sa ilang Moises, dako kayo ang ilaang obstacles nga ilang gi-celebrate pag nalampasan nila ang obstacles, ang katong dagat ug ang katong mga Ehiptohanon. Ana nga basahon, gipahinumduman kita nga mag-celebrate. Kanta, kaon, inom, chika, sayaw, halubilo, di ba? Bibo, pagsaulog. Kung nagustuhan ninyo ang among video, please like and subscribe. And please don't forget to click the bell button para updated kamo sa among video.